Kamong kabong di sa kahanginan. Bitok Production Center. Ano yung tulumanon? Handu sana. Thank you, Ella. Salamat. Nagpakuha kong tubig. May gana. Welcome back sa atong second hour sa atong programang Bernie B Talks. Matag Lunes hangtod Biyernes. Alas 8 to alas 10 sa gabi. And syempre madunggan sa Radyo Lampornas Mellow Touch 95.7. Shoutout ko din sa mga technician diyan. Utangan ako diyan ba? And kung namo sa live, pwede mo madto sa app or sa website playback.tv. Yan. Kami ni Master Poppy ang gauban, tanami guest every day. And because today is Wednesday, kauban na mo si Sam Paina. What's up? Na kay music? Na. Wala. Palong na sa lang ko. Oh. Okay. Anyway, sumoto. Welcome back sa mga kuan diha nasa playback.tv diha na tay mga TV. And again, pasensya sa akong basik abi ninyo si Bernie wa siya kabantay gisi kabalog you go. Mo ni akong favorite. Ipakita lang ako may kana. Picasso. Favorite. Diyan na igo ang kuan. May gani kay natapsingan ra ka sa bala. Uy, simba ko. Simulan na po natin ang ating alamat. Ito na itong letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Bungol sa no. Grabe. Hangak. Sama to nga Honorable Councilor Bernie, Master Poppy, and Sam. Rabol maliga Sam. Apil mo ka Rabol. Honorable Apil ka sa una ako. At least na honorable. Mayong adlaw kaninyong tanan. O gusto unta na ako mangayo og tambag tungod kay naa ko'y gubot nga sitwasyon karon. Sa aning magproblema tas tayong problema. Karon lang gid mo. Mo lagi niya itong problema. Karon lang gid mo. Sige. Ako si Roxanne. Og nay usa ka lalaki nga sige og balik-balik og dugay na kay nako nga admirer nga si Jason. Ay, na-miss na ako si Jason atong dating office mate. Yes. Jason. Gamit niya pong ito, gamit po. Di na ka-afford niya. Correct. Rakitiro sa do. Sa dugay ng panahon, sige siya court nako. Sige panguya, pero sige sag ko og refuse. Guwapa ka, Roxanne? Guwapa. Karon ka lang. In short, sige nako siya ginabasted. Believe ko niya kay bisag gibasted na. Mo pahuway lang kadyot na sakitan, mo padayon na sa. Ginaanad-anad yung ko niya nga masige siya og message.
sige pangumusta. Magdili Roxanne niyang pangalan na Rapunzel. Tapos sige hair. Naulit ko sa iya. Rapunzel? Kadaghan na ako siya gi-turn down. Hangtod nga one time, niundang na gyud siya og court. Tingala ko niabot og simana, uy, milagro. Hangtod na bantayan ako murag 2 weeks na. 3 weeks na. O murag nagtuloy-tuloy na gyud nga, murag 1 month, wala na gyud. Nagunahuna ko nga mubalik ra siya unya. In fairness, murag gimingaw ko sa iyahang mga kakulit, sa iyahang pag-adto-adto nako. Pero pagkahuman gyud sa 2 ka bulan, nadunggan nako nga magpakasal na daw si Jason. Hay! Ang bilis ng mga pangyayari, mga igala. Ay, si Jason sad kay gadali sad siya, in fairness. Mo ba? Wala na ko kasabot sa akong gibati. I want to be honest, nasakitan ko bisan wala na ko siya sugta. Deserve. Paglabay sa usa ka tuig, may yung ganan sa letter kay paspas kayo ang pacing ba? Paglabay sa usa ka tuig, nagkita mi balik sa among school reunion. Nasa ning reunion. Team, puraga kasmell na ako dayon. Karon ka lang. Mo na nilagi ko lagi magpakuan sa reunion. Kay baro sila lingling Muna, na ba? kana mga reunion yun kay na. Pero mag-reunion na ba silang Wala lingling? mo Sila na ba batch karon nga sponsor silang lingling, ha? Na. Pero advance po mo mag-isip, ikaw sa Dagan kay naudlot diha. Dagan gyud. Si Lingling, may man si Lingling kay na may love life sa high school. Ako wa mo ko yung love life gyud, so safe ako mag-reunion. Okay ka char gyud sa una lugar sa high school. Pati pang katong kuan ninyo, crush ng bayan ninyo kay murag na kuan na sa imo kay lahi na gyud ang imong naabot sa kinabuhi, na-attract na din. Wow. Kaya na kay siya. Mao ba? Nga ba? Kwan, principal naman siya ron. Teacher. Nagid ay. Paglabay sa katuig, nakita mi balik sa among school reunion. Sa kabibo sa reunion ni appeal mi sa after party. Agoy after party. Mo man ning after party, mo man ang school program na sa school, tapos maglahi-lahi na din ang batch, di ba? Pero mo man ang mga dito ta sa kuan. Nasa lokal lang uban. Kana. Uban na to na sa sports zone, Ni-appeal mi sa after party ug tungod kay nakainom na mi og maayo. Nahigmata na lang mi nga naay nahitabo sa among duha. Di mo ba? Tanan. Damgura? Tanang. Dahil mo nga na siya feeling no ka na bang namoy mga unfinished business. Mo lagi. Mga naudlot na mga kuan kahapon. Pag makainom ka, medyo na ma-erase nga parts sa imong memory. Dito pagit sa parts sa imong memory nga minyo day ka ba? Ganun dili man lang ma-erase katong dito, katong sa physics or sa history. Ganun din maging sa parts sa imong brain nga minyo day ka, ha? Ay, nako. Og tuod man, human adto sa panghitabo. So in short, nagabas gyud lugar. Nagabas mo. Nagpanday na. Napanday na sa tader. Tapos nadukdukan, gipaspasan, nanto ni paspas, og nakasinggit. Og tungod niya to, pagkahuman, nagsugod mi og communicate. Agoy, wa na gid na human. So nabalik, nagkuan. So nagsugod mi og communicate. Og eventually na-build among relationship. Construction firm di ay. Na-build ang relationship. Pero syempre na problema, minyo na si Jason. May kinimduman nimo. May Ano pa man na? Ano pa man lugar karon pa? Dili na ko gusto nga magubang iyang pamilya. Mao ba? Pero lisod pod kayo kay mura man pod og napa koy feelings para niya. Nako.
Councilor Bernie, Master Poppy ug Sam, unsa ko anging buhaton ani nga sitwasyon. Hinulso si mong sala dahil naulit ko si mo. Daghang salamat sa inyong tambag ug oras. Sincerely, Roxanne. Nangita ako kanta nga Roxanne. Everybody's looking. Sige inyong advice atong basahon after ani. Alas 9:22 sa atong oras. Naminaw pagyapon mo sa Bernie Bitox sa Radyo Lampornas 95.7 Mellow Touch. O syempre, kung gusto mo matanaw sa mo sa online, sa live, ato lang mo sa playback.tv. Okay? Playback.tv. Hello sa tanan mga bag-o diri nga nakasulod sa playback.tv. Adjust sa imong audio bill, lain nimo sa dili kay sa ako na sa Zoom na ako na. Gasaligan naman ko ni siya kay mo bitong gipili na ko ni siya as my wife kaya sabi po ni siya talent po when it comes to grabe Erp kunang kuan po ni siya kanang grabe sa details gyud po muna ako kuan po ko nga kailangan ko magtana-tana sa mga details dani sa balay pag-ana manibaw-an ang mga detalye pag wala naman na sa ako ang taon bro siya magkuha niya tanan ang unsay yang mga skills sa trabaho madala niya sa balay munang naagid gyapoy kuan kanang like I'm sure sa iyang trabaho grabe kay ni sila og kabulo na biya ka kanang mag-opera biya nina di ba kung mag-opera ka na kay mga instruments diya mga tools diya gamiton di ba yapon pa nila sa kada unsay tawag ani kanang every bit of sponge every bit of kanang gapas nga imong ikuan diha yapon na nila kay kailangan walay mabilin sa tiyan nga gihabrihan. Tama sad ba? Kay base na mawala ba no? Imagine mo half away kay ikaw gipirahan. Dok natahi na hala ang kuan ang tinidor. Ang gunting nasa sulod. Sa man kuan na to dili ay na lang. Ana ba? Tay ko nakadung. Di mga kaliok igikuan may ka naka anesthesia ko. Kanon nga Mr. Bean nga nahulog ang kuan nips or ang M&M? Tatong pangita asa dapit. Kato dili to pwede ni. Patay tama sakto inihap din abang kay base unyag matingalas la kulang lagi. Tapos kuan bagay na Erp, una-una ang yang skill i-anticipate niya kung unsay gamiton sa doktor. I-anticipate na niya nga kani ang muni ang atong unsay tawag ana process karon ay mga process dili example mo ni siya atong kaso karon amo ni siya ang operation ana so mga need ng mga kuan ana so pag batayan pag i-anticipate nimo nga kailangan na ni doc ang kuan pak imo na nang ikuandaan nya di pa gyud nimo abrihon such time nga gamiton na gyud so kibali burag dapat kabisado na ka nga ingani nga operation na naka-prepare daan or muna ni siya dapat nga tools sa kailangan. Bro, kailangan ni-tie wrench ni nga operahan, no? Bro, kailangan tie wrench ni. Ana. Inabot na maging na siya. Kabalo ko nga, proud kay ko niya kay nag-appeal na siya sa kanang siya. Robotics ba robotics ang gamit ba tama. Nayana nga robot. Dili ka mag-ana ka sa mata, tapos ana ka mata. Tapos na rin robotics mo ko, siya ang opera dito. Lovely. Ana mo gina na mag-couple herb nagi bright o medyo dili bright. Asa man cut herb? Yung hilom na lang ko ana. mas bright man ko. Mas bright man ko kay ang ako gipakaslan honor student biya. So mas bright ko. Abi nila sa tanaw nila nga mas bright ato mga asawa sa atin. Dili. Kami ang mas bright. Kaya gipili na lang ang bright. Siyempre. Wala siyang sakto nga istorya niya. Actually, bugok sila. Kaya mga bugok ilang gipili. Dili, bugok to siya nga laki kay wag gipili si Sam. Unsa lugar. Unsa lugar. Balik ta sa storya ni Roxanne. Si Roxanne, so naigapanguyab. Parang doa ka part ang story ani. Di isa na to kanang to ilang pagpakasala. Dili sa ta sa una nga part nga nay no. Nay ba? Sa season 1 sa ta. Nay no na kanang sige mo effective na Earth.
Karena nakay ka panguyaban na kanang consistent ka ba rin suddenly mo stop na yung kabay. Di ka magparamdam mga usa ka semana pagitaon kabay. Kaya technically ang babae man good, eventually gid kanang dali gid sila di man nung tanan but most of the girls man good. Pag more on ka ng kwan kay ka kanang persistent ka ana eventually kung pangit ka di para sa ganahan kay physically medyo di ka alanganin pero kuan man day ka ba anang persistent ka may ka mo serve may kamukuan ana bitaw tapos sige adlaw ka tad eventually dayon mo hundang dayon ka mingaw nagkalit oy gay no what happened kalit lang diba kalit lang nga wala na inihatod sa sudan ano ba wala amo gud gihatag sa akong sudan per me nya wala na ka nang grabe na kana gyud nga level nga gihatod na sa motor tapos di pa di po kaganahan ta imo problema lang kay palit na kag on helmet wa na siya nagmotor saw mo lang helmet karon be saw mo lang helmet sige daw kung textan pa asay man gud ang babae dili pud mo nag-text di ba di pud mo na kay pride pod nga ala ina sige ako mo una lagi pero maulit sa kuan ang uban ba nga kanang kabalo na mo kamo sad girls ba nga nanay movement ang laki so kabalo na gyud mo nga medyo manguyab na usay kay inyo pag kay kami lagi mga laki bisag unsa inyong ipakita nga murag na something makaboost na sa among kuan nga uy kini murag na gini chance tapos pag ando daghan na kami nabuhat amo ingon mga wala gid sus Ginoo ko sa sapat sa sugod pa lang pasugod pa lang ingon si Sweet M ingay gid si Sweet M nga mo gid na ayang advice sa mga babae nga kamo girls ayaw gid mo pagkuan ako ano siya basta kung di ko ganahan gid sa lalaki ino na gid ako daan sorry kayo di kay ko ka kuan sa imo ayaw na lang ana na lang gid siguro kay kami gyud lagi basta ay na bisa pag naman pa uban gud nga ganahan kay maimong princess pud ba nga mo lagi sa man ti ay ana or nasa gyud may ana nga babae kay nga murag pasakay gid siya kanang ganahan na pud siya tapos ginahan siya sa attention nga imong ginahan correct but eventually di gyud sa ingon gyud nga pang relasyon ni ana ba uy murag may kay imong tubag sam na makaging ana nga lalaki actually dili na ko'y mga nakaila nakoy friends nga ano nga ingana kanang gaka-enjoy lang siya sa attention nga ginatag sa laki gina-spoil siya pero dili niya bet ang guy then dili niya gaka-imagine iyang self nga kato nga guy ang iyahang pero magdawat gyapon siya sa kung naihatag or kung manghanggat og date magdawat gyud siya mo tong gapusi gyud siya kay murag kung manghanggat og date mo uban lugar gyapon siya kung hanggaton siya date ana og dinner kana nga nga level ba no di siya magpaana kay kuan ko no na root baki di man di kana ba niabot na nga level ba nga mag dinner mo dungan ana din perminti na ba grabe na sa kay mo mga bayhana mo murag wala lang gininyo na akong friendship na kusi ko na gyud siya kay wala naman pud ko umangay sa iyahan wala ni na mao niya sa laki man or pwede ba na kuan na lang ana or pwede ba na is it safe nga ignon niya nga nata sa stage kay basin man pod og sige tagan akong chance nga magpaila-ila sa sako so pwede ako ba na isulti nga sige getting to know each other sa ta kailangan pa ba na isulti Sam do you think yeah sa ako nga case kay ano na one time nga ako'y naka-chat nga afam ba nangutana gyud siya kay tungod lagi sa ko ka conservative why it's so self-preservation is so important to you ana siya sa kuha so gitubag ko gilayon pud siya English basig na wrong grammar oh my god lain refrigerator and lain ana na siya because I have preservatives that's why I have a preservation basta kay nara sa akong phone din ako basta na akong gitubag uy basta kay ako ra siyang gigkan nga lahi man taw experience ako siyang gignan nga ako old school ko then being a transgender woman ana cheka ana so layla tag-agian basig kanis po si Roxanne ang putasa po ni siya ni Agi basig may wait pag reply nimo sa afam nawad na siya gana wala man po siya nawadan po lugana actually kuan pagapon siya pero naging mga things manggod nga dili nako ginansim mo nang wala nang padayon so anay mo gingan nimo siya ay sa gingan nimo siya nga di na lang ay na pagpadayon wala nagpadayon pagapon na siya gitry pagapon ako until nabot gid sa point nga dili mi kuan to each other
So okay ra sa ikaw Arp, okay ra siya man Arp. Ngayon Arp nga murag ignon ka nga sige, getting to know each other, tagitagan magag chance, pero nata sa getting to know each other stage. Oo, kana mas maayo na nga i-plaster ninyo inyong self asa mo lugar mo ginay pinaka number 1. Communication. So okay ra pod na sa babae, dapat nga iyang iklaro nga ayon na pag siyempre kung nagduldul na kabalo naman mo ana nga nanay tumo og tinguha. So might as well sultian na diretso, tama ba? True, true. Sa una, ang truth yun nga akong kuan katong single ko, ingon jud ko nga, uy, tilaw-tilaw ra niya to ha. Wow! Sarap. Dili po gumugo pag dili siya ganan, okay ra, wala may problema. Okay. Pero pag dili na ko siya feel ha, kailain man gud pug ko kay mo kilatis pug ko sa tao sa bakong kanang pang wipe material na ba ni kay tinud-on nako. Once na makaingon jud ko nga ay kani nindot ni siya. Ayan na gyud ko manguyab gyud og tarong magkuan gyud lugar ba. Kay sa buton sa gyud primero ba ingani sa tao niya. Primero dili pa masabot ba pero kadugayan kay mangutana man gyud or ako sang kuanon pud ba ako sa i-confront gyud pud ba nga unsa man ta kuan ingani ba ta okay ra ba sa imo ingani kay kung dili ka okay undangon na nato ni kay murag wala sa koy. Oh, guwapo kay tong friend. Sorry guwapo kay. Sorry. Kamo na. Mga Disney character mo ni Roxanne, Rapunzel siya. Sige na, kamo na. Pero mas ganahan ko og honest lugar ang inyong batuhan sa inyong kwan. Which is better, no? Which is better. Nga man magklaruhay ta daan. Siya pod kabalo siya asa siya. Oh, yeah. Para di po maabot ang panahon nga murag singlon pod ni lalaki ba nga. Ha? Grabe, akong gibuhatan na ni ngato na ana naguban-ubang pa ta sa resort, nag-joyride pa ta. Wala na din gihapon to ana. Bro, yan na bitaw nga, di ba na pa man ta sa stage nga kuan ra bagi. Pero basic sa sa case ni Roxanne, mura siguro ka nang gina-try po niya gatagan po siguro niya chance ang guy. Pero pero iyang story kay kapila naman niya gibasted. No. Pero iya kay kapila na daw niya gibasted. So means siya wala gilo siya pero ang problema lang baka or pwede ba na nabay nga na ani na lang. Nabay nga na nga in denial ka nga wala kay feelings but later na nimo na realize nga naday. Aba? Nabay nga na, Sam? Murag, no? Ambot lang, pero lalaki, mugod gyapon ni si Sam, basin lahi. Lagi ba? I think lahi yun ang tupag, mga girls, be, na diya sa chat, be. Sige na, so mga girls daw diya, be. Nabay nga na, nga, tinood yun na, gisamukan yun ka, di ko ganahan, basta ni mo siya. Tapos, later na yun mo na-realize, di-exist ba yun na? Kaya feeling ako, marang movies kayo na. Nga later na ginanin mo na kon nga, okay. Kasi of course, siyempre, kaning-aning nga topic, ako rin masulti, ang love life rin na mo nilingling, kay lisod sa natin may istorya klain. Kay wala man tayo ko, silingling ramang yun. ang naitabo lang na mo nilingling, kay nagbulag lang may kay tungod kay walay talaga sa iyo. Walay communication. Itubag na si Ma'am Ness, nahitabo na daw na sa iya. Sinasabi ko talaga sa iyo. Nahitabo na sa ako. Sikin sa lugar. Suman. Natukod na imong mansion, aya pa ko nimo ibasted. O tama. Sana all, gito kurang mansion. Nag-ending, nagpatulpo kay pabawi na char lang. Dagan ba nga gina-enjoy lang ang benefits, load lang. Yan na, nakoy na ilan nga na, wey. Unsay imong experience, babe? Unsay kanang pasabot nimo anang kuan? Sa nausap nila yung tono dayon, mausap mo na imong tono dayon. Ako pasabot ba akong lagi ba ako kinaisip ba? Hindi ba na niya nga kuan sitwasyon gyud nga. Wow. Na basin si Roxanne pod victim gibutangag tambal iyang teleserye mo na, teleserye ni. Ikaw na lang sumpay siyang story, Cassandra. Gibutang tambal iyang drink sa buhay mo sa next scenario buntag na. But Cassandra. Sige, sumpayin na lang. Sorry man ka. Pag mata niya, kaya nakapansak pa daw. Uy! Sibako. Yes, kung kuan lugar ba, kung sa ako mong good herb, na amang good puy gahay gulo nga lalaki pod. Nga bisag kung saon pagbasted. Lagi. Yeah. Sige yun. Kaya lang, nagtuman sa kasabihan nga try until you die. Okay. Or tanang po yung mga laki nga gasunod ng quote nga, bay, kung love yun yung person, bay, ipaglaban yun mo na, bay, alam ba?
Pero sa makaingon ko ba? Pangit magugagod. Malo na magugto, may chance good. Pero bito ba tinud na ba mo mga rason ba? Dahil lang kayo ba actually kung pa mo di man ko ready or diretsuan na lang yun. Di ta ka tayo pangit ka ng dako kay tiyan, pangit ka putot, ito imong tangkugo ano. Saya lang kayo. Wala naka-dare sa iya nga ang baho kini nga ilok mo yung nakakuan gid. Or kanang chubby, obese kay nga laki baka nang tambok magug ka. Di ko ganan ng tambok kay say baho may mo singot. Di man sa kaingon ana, dili man makaingon ang babae ana. Mao gali. Tinuod man dili gid makaingon. Oo. Hey. Nakadumdum na sa gusto ko sutor sa baho kasi babaw. Sino ko ma-imagine makikis niyo? No. Jesus, ganun di mga ganang lami man ng papait. Lami mo ng papait. Papait. Di mo lang to sa first scenario kanang ingana ba nga lagi siguro ingana ba nga kanang ang absence makes the heart grow fonder. Pero kana sa diyan naman na sanang with a relationship na siguro. Pero kanang ingana pa lang nga gapanguyab pa lang na wala lugar talita or baka nagpakipot lang gid siguro. Pero kanang ingon gid nga walang-wala gid lugar tapos pag-stop ay pa nimo gipangita. Baka gipangita lang nimo ang giregalo pero dili ang person basi ana sab. I think si Roxanne manggod kay average ra gid pud siya nga babae. Dili pud siya katong daghan kay suitors. Kay feeling nako si Roxanne kay kung daghan mo ka suitors nawala ang isa pero naman say lagi no bro dagay options ba tama ba? Nawala yung mga Adidas naman kay Nike na pa man koy Skechers. Sakto ka, sakto. Napod siya sa kamarag, like, siya rapod to ang nanguyab, medyo siya rapod ang nagseryoso, ngamarag nga na. Dili ba ni ka na akong imagine nga bay ka ng pilingon sa nga pagkababae? Basi dili sa tingala. Dili nga na imong na-imagine nga, bro, pilingon sa ning bayhana, abi siya niya guwapa kay siya. Oo. May possibility nga, pakipot siya kay mo lagi itong dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, pag-ingon og kanang, sige na may manguyab ko, di ba? The more nimo nga gipahulat ang lalaki, the more ka nga gwapa kayong pamina nimo. So, then nawala lang dayan at one time, pag mata nimo, nag-expect kasi ang text, wala na yung text day. Abasin, wala to load. Giludan pa nimo. Wow. Wala gyapon ni text mga igala. Wala gyapon ni mga igala. Online man unta. Agoy. Wala nakagimay day. Dito na. Ayun. Alam sa layon ang ending ani. Possible pod nga si Cassandra, siya, highly competitive siya. Basi ka board siya nga feeling nga siya nagigipanguyaban and ano. Si Cassandra naman. Ano si Cassandra na? Sorry. Si Roxanne. Si Cassandra sinasabi ko talaga sa iyo. Cassandra, peace be with you. And with your spirit. Char lang. Bita si Roxanne di ay. Basi na pa dayon ba? O nga na siya. Or bas, feeling na ako. Nana siya feelings. Nana siguro. Pero burag, she wants more. Ana siguro. Feeling na ako. Burag, na in love na siya. Nana. Taburag, ilang gapong gikuan ko. Burag kaminus sa gamay. Kay kabalo man siya nga. Pag dili siya na, mubalik lagi hapon. Ana ba? So, murag medyo burag nakuan na siya. Takaron, giundangan siya kalit. Wa na nagparamdam. Ayan na din niya, oh my God, nadayunan na ginoon. At tanawa, basahan ng kang nesi, murag mo na itabo dayon. Gimasted na ako dati, kay murag walay future. Dili ka paning kamot. Maka-work almost tambay. Pero karon kwartahan na kayo. Ay! Basi kwartahan na kayo si Kuan. Si Jason. So or adi lagi pero ang kasal ni Jason. Pero unsa man to nes kato ba nga time medyo nana kay feeling sa to nga time pero wala lang kanim sugot because kato lang nga kuan is burag walay future. So I'm sure nga nagyapon siguro pero nalay certain nga character or burag factor niya nga mo nang adili ko ayaw tapos mo galing abi niya siguro nagulat pa siya nga tagaan nagyud ko kotse dapat ani. Tanaw bigyan stop naman. Dili kay pag reunion man, kumbaga Di man dili man kay di ba ni undang siya tuman sa pagkabalon niya nga murag magpakasal na hurt biya siya. So ino siya nga nana siya nagidi siya gibati nganong na hurt man ko nga waman lang ko sa gisugod o ana biya, di ba?
Tamo din tong after a year dito na dayon sa kuan. Sa reunion siguro na. nga ni. Number 1, ang tuyo siguro sa lalaki ato kay murag medyo sexual. Kay nakita nako after pila lang ka mga months, murag na siguro yung babae nga pwede sexually, pwede sila ma-attach sexually na mutong nakaburos dayon nga murag nagpakasal ahat. Kay nako. Pero siguro ba naman gud tagyapon siguro kanang point ba nga naman tay porsigido kay talent siguro maabot sa bito ka nga murag ikapoy ka tapos here comes na usa ka person na willing din mo sabot sa imuha, willing kayo taburag sa akong hardship pala naman ni babae. Dugay na din nag-ingon nga stiff neck lingi diri naraday ko sa kilid. Kanang yan na ba? Kanang pa ng mga story ba nga grabe mong tanawan na nga babae tapos ay naman di naram di sa kilid naghilom-hilom di ay. Naghilom-hilom pero naghilam-hilam. Naraman din ni diri day sus pastilan sorry kayo. Ngayon diri man ko nag-focus sa ka babae nga grabe na akong effort na murag wala lang siya, murag wala lang para sa iya ha. Nga naman day isa ka babae nga willing kayo mo kuan tapos mabali pag yun ba kung unsa ko ka porsigido kani pa yung babae siya mo'y ga-serve sa kuha, siya mo'y ga-kuan din ay wala na without further ado pakasal ka. Diba? Merese sa imo, Roxanne. Kung naminaw ka karon. Karon after karon a year, so syempre nasakitan siya, so napukaw. Lesson yun sa mga babae, or I think sa mga babae nga murag feel kaya nila nga they deserve that a lot. Okay, you deserve. Yes. Pero kuan nila pud hatagi pud og time frame ba nga kanilang siya danira na ko ni siya i-test mga 2 months ra gyud kung dili na gyud ni makaya ako na siyang ingnon sa tinuod yun. Dapat na probationary period. Pwede kanay nga na ba nay dapat nga period no. Correct. So, ako nakaadumdum na nung ko nagay mga 2 years nga panguyab ba ang alabang nito ang ending dahil kay I love you di ba yung kag I love you nya nganong kuan man ka sa ako karon nga dili na ko ni pabadayon og panguyab 2 years na manggug ka kuya. I love you at kuya sa brother. So amo ko Nya 2 years ha? Grabe taasa na brother. Grabe. Grabe yung ko ato ba? No, wala gyud ko naka-sense gid lugar. Wala gyud lugar lang naka-sense pero ganahan kay ko kay kanang siya nagpabuutan sa ako. Yeah. Lugar ba kuanta just noon ba? Pakita po just noon pud ka pag abot dito I love you di ba asay mag-trigger man ta siya I hope nga malove ko nimo love naman ta ka ba dako na kay chance after 1 year another 1 year man day mga igala ang ending ang love you din nga wrong spelling kanang love you pwede kay halata I love you as a brother my igala imo na nang brother sa brother kanang kay soon sa brotherhood. Fraternity. Sa bagay sa mga anak yun di ako kay na kuan gay silingling ramang yun ako sa college pa ko silingling ramang yun ako panguyaban na wala gina kung namoy na ano mo nang uyab sa uban herb wala mo gimi nagbulag ni lingling pud sukad sa college og kuan tuloy-tuloy namang yun high school ba ka wa mo nga na single yan high school ba ning first year college second sem high school ba ano wala ka nang uyab sa high school wala pangit man ta wala tay kwarta wala tay puberta sa mga goy wala sa mga goy noon dito na sa mga goy na o ka na pag reunion sa mga goy wala na agay karon dagan salamat sa tanan amping mo bye ban ang mga goy 9:48 ba? Napatay tayo. Istoryahan na to na. Noted. Bini mo, ikaw rin makakuan sa amo. Mga binata. Dili mo tayo makaistoryahan ng mga binata mo to sa una. Nakauyab ko. Grade 6 ko. Nakauyab ko. Grade 6. First year high school. Mga binata man to. Wala man to ikuan. Kaning dali nagyod sa kuan. I want to be honest, but ang pinaka kuan yun ako yung tarong yun na uyab lugar yun na kanang nanguyab nagkuan silingling namang yun bro to be honest po
That's why siguro katupon ng mga era na katong nakasala ko, nakakuan ko. Buot sa nga time na kanang first time di ba sa college si may uban lan siya na. Katong nga time ko na nakatrabaho ko kalit ba nga nag-change akong world, lahi na akong world. Sa scheduling ni. Okay, sila lingling kay nagkuan na ba sila, nag-IT, nag-proceed na sila, di ba talahi na dayon ko. Focus mo siya. Kay trabaho na ko, eskwela ra gid siya. Kami kuan ko kanang nagtrabaho na, so na-expose na ko, nagtrabaho na ko, nag-DJ na ko, tapos pag DJ pag yun ako, kanabang pas pag yun akong kuan na to, mga pagka-Bernie bitok-bitok ba, kanabang kan kay kiligon sa imo nga bisag bisag caveman ang itsura, taas buhok kay karakter kay ko. Nakita ka sa ako nga sa mga panahon sa mala nang taas ko buhok nga Jumbokers Showcoms. Yes. Saka nga grade na suna. Yes. Amo tong mga grabe sa Char. Tigulang nagkikita. Oh, elementary, high school, yes. So man to mo pananaw ako sa una nimo sa kwato sa una kanang star kayo, kanang sikat na person. Joker kay ka sa kung pananaw gid sa una. So na respeto na Joker. Joker. Barag kuan gyud nga barag icon gyud lugar nga. OG magud kaayo mo. Kamo gyud OG gid kaayo mo as in mga legendary kumbaga ana. So mo to Erp nga kanang nakurutan sa ko nga sa college ko sa una wala may maka-crush sa imo lain makadungog ka. Putang lugar na to lagi lugar na kahit pero wala man gyud sa una kana bang ang fame sad ba na wala ko nasagang ang sudden fame. Tapos sudden fame nga ay naday maka-crush ako ana ba na kuan ko na naigo ko lugar kung burag sa COVID pa to. Naigo ko atong kasi nga epidemya. So murag wala ko nakasagang ato pero naagi perminti sa akong mind niya si Lingling gyud dapat ang akong wife because siya ang person nga nakaila sa ako ang dili pa ko si Bernie bitok-bitok. Dili wala pa ko sa kanang wala ko sa una sa college pa mi si Lingling mas dako siya og allowance. Si Lingling na perminti mang libre sa kuha. Munang karon ing ani kung pag ako na makabuhi, pag makakwarta ko, munang talan ako sweldo, ako gina as much as possible si Lingling, ako na wala ginay questions ako bisa pa kung say palito ni Lingling sa akong kwarta karon. Never gid ko mag-question. Kaya na naging sa akong member naka-blueprint na sa akong mind yun nga. This girl kani nga bae, ako ni mo kalinian na sa una ba nga katong nga time kay dala ulitaw man ko ato wala man ko kabilinggan di ba pwede naman gyud ko nga matong mulukson ako sa uban pang mga girls that time. I mean like to be honest dagan man gyud toy kapaduding sa tuwa kay siyempre Bernie bitok-bitok ato nga time ana ba naka sa ABS usay pa nang being in ABS na pananaw sa mga top 10 datuag gini mo kay ang artista ba yang ABS ug kani makabuhi na ginig pamilya ana ba pero ako motor kagang bisag walay libaong kay kauyog-uyog akong motor ana bitaw pero katulog nga time pero naka-blueprint na sa ko kani gid ako minyuan bay kay number 1 katong nagsugod pa ko tong wala pa ko katong wa pa ko'y pangalan nana ni siya nga bahi daan sa akong kiliran so naka-blueprint mo nang wala gyud bisa pag unsaon wala gyud gipili gyapon nako akong asawa. Perfect. O dito natapos ang laing sugilanon mga igalas. So, busa, babe, ulat-ulat lang gyud. Actually, inspired ko ana in a way ba nga. Mupod na ang akong kaning basihan nga layla nga akong term is mudupan nimo ana. Kung kinsa to pa nako kay nakaagi man kog heartbreak nga wala gyud ni dupa sa ako abi na ko mo gyud. So di na gyud nako makuan nga ang kinsa tong babae Lord nga mudupa sa ako kung unsa gyud ko pandemic man magkuan man ana ba kanang mawawa man ko sa akong career sa ana ba ya gyud gyapon mo gyud na gyud ang wife material ba kay di na mo I don't know like mo sayo siguro po na match I don't know kung matured sayo ba naman but always ko mag-una-una magudbay nga kung magminyo yun mo ang inyong mga anak lagi na sila own families so you will end up together you come yun so dapat kamo duha kuan na gyud mo da kana bang siya gid mo gipili kay okay gyud mo duha ana ba samot na kang Sam kay kung kinsa gyud maka-accept kang Sam kung ako galing mo sponsor sa date nila sa ilang
Kung sa'yo mong gusto sa Lux Hotel mo, sa Lux Hotel. So, boy. Okay ra kay ko makapaminaw ko sa inyong mga stories. Kanang happy ko. At least na lang kanang Kumusta nakasaksi ko sa kalami sa inyong mga love stories. Kanang Kumusta man tong lalaki sa mga imong gihilakan galing sa Uy, hulo. Ito na in love ka. So nihilak ba ka? Katong nahilak ka sa podcast nga na-inlaban nimo. So, wala to na prosper. Wala to na prosper. Wala ko nakadumdum. Mo lagi ka lagi. Record to sa wala na wala na siya. Spit it out sige lang kag nihilak sa Earth atong episode Earth nihilak sa atong podcast kay na in love na din sa Earth tapos murag sa kabalo ba nga sa bagin kani padulungan ko na by love in return ani wala ko ka nasan mi kabalo ni Juan kung unsay nahitabo nato wala na to kanang gidawat na gid nako nga siguro sarap po na mo yung gidawat sa nimo nga tigkantar ka sa Salmo Responsorio. Ana, oo. Until now, nga nag-ingo ko, nag-move on ko nga, wala man tayo habang katanaw ka na nga microphone, wala. Habang katanaw ka na nga microphone, wala pa kay gimingawan? Ay! Di ba familiar sa imo? Ano, sumoping. Siya lang. Mauna. Siya lang. Panagid na. Saan kayo ay? Nga na yung Good Sam. Basta this year. Pasin sign na ni Sam nga babae imong pangitaon. Masig mo na Cassandra, mag-meet up na ta. Pwede na si Cassandra. Tanya, kung libre Cassandra, inga niyo. Si Brother Bern ang manlibre sa dinner date. Hoy, si Bako Sogo ang iyang gusto ni imuha na dahil sinasabi ko dito sa Beatrice in China. Okay man na dia kay kuan man na dia kana naka-sanitize man na. Sakto ra man ang Sogo kay gusto ni Cassandra pud og ganahan pud siya mga exotic. Kanandagan eggs ba? Exotic. Usahay pride man na sa babae. Yeah, sometimes na may ngana. Well, nawala actually wapata sa second episode galing daytana. Pero sayop naman gud ang katong sa second episode burag klaro naman kayon si advice namo nga sayop gyud giminyo man. Tamay man lang sa lalaki wa may mawala sa lalaki no sa to panggingon balik-balik diri mo masikat pa may noon sa paminaw noon niya nga. Gimingaw si Roxanne ato kay gimingaw siya ba rin na siya nga tapos guwapo pag yun nanay dati. Tama na to nga nay tabo. At least once in your life natilawan ninyo sa mo manggitana niyo pero sige lang. Taste na lang ako, tilaw na lang ako. Pero okay na, stop. Ano na tato diretso. Dili magpalabi na sige na balik-balik na abi ko mag-free taste lang kadugay na sige na mag-taste no. Kuta na lang to, ilista na lang to dito, Jason Totga. Totga. Ano na lang, di ba? So, Totga, the one that got away. Ano na lang yun? Wala na. Kalimti na kung natilawan na ito na makuha. Kaya human naman kaha din. Wala na, move on na. Naguba ang ilang kuan, ilang family. Move on sa malinawon. Ikaw, basi kunyag si kuan, kaya naka-move on na to sa imo. Tapos ni kuan na po ka din. Nayanig na po noon siya nga. Ay, saban ni, uy, abi na kung okay na ko sa kong bag-ung. Balik naman sa karoks. Dito na sa nang kayabo na sad. Pero nga naman nga madaot ang dignidad sa babae kung ingana no, kung sila ang murag ma-fall nga mali. Pero kung kita ang mga lalaki, no, nga murag kung kita ang mga lalaki tapos nay murag ni patol sa ato lugar nga nanay bana, tapos ni patol murag pag ingon pag murag proud pa kayo. Bay, grabe, bay, ni patol gyapon sa ako, bay. Pero kung sila ang babae kay murag luoy ko sila no, murag lang ngano ni patol man ka girl, yeah, you're so dirty na. Sabihin nga na. Tama, ano? Sakto, no? Lahi ang norm sa society ba? Lahi imong muna, day, lang yun, day, nakadaot. Di, ang problema sa nato karon di ako, ang problema ni Roxanne karon tungkol kay na, okay na, bro, na in love na sa. What if ang lalaki na po karon may nagsige na po siging-siging na saya, kaya nakatisting man sa himaya. Amo na sana yung problema karon kung mo na po ito'y mo magsiging-siging na tuloy ang ligaya ni kung kanang
may tabo kung kana manggalit tong gistoryahan karon mo siguro na iyang unsaon pag-resist. O ani na lang, last na lang natong around. Unsaon pag-resist. O Sam. Number 1, kuha ang iyang contacts. Wala yun ang contacts. Dili na ka mo-reply. Delete yun ba? Mo magina ba? Correct. I-block, Si ano na lang unta, oy, si Roxanne, kanang, ano na, oy, siya ni mo, oy, siya ni mo distansya. Kabisi pa. Delete na tanan ba? Communication, delete na, block na tanan. Siya ni mag-initiate nga, ano. Kaya may mo man ang dilema sa usa ka kirida nga maging selfish ba ako sa aking happiness nga kabalo na siya naapoy masakitan din. Yeah. Dili dayon ba ginadeny dayon nila nga naay masakitan ba? Ilang gahuna-una kay ang ilang happiness ano ba? You're selfish na manggod pag ingana na. Kayo. Di man mo na ma-feel ang selfish sa nakasakatungang sa kalami god. Pero dito naman nimo ang dito na kanang pag out naman nimo dito naman din ka mag muna diya. Masapon na mo diya na din ka magkubak. Diya na. Pag nanay bulabog, nanay mo sumbong o dito na ka maguna o mag-send na pug ka sa amo dani kung unsa ko paton. Correct. Problema sa imo pero ikaw ra gini ka. Agay ko si umbe. Lagi. Ano ba? Ay, alas 10 na. Bilis ng oras. Daghang salamat, Sam. Thank you, Sam, for your time. Salamat. Thank you so much. Kabalumi nga nakadisturbo gid mi sa imong time nga kuan. Hello. Sorry you kayo. Salamat kayo mo lagi kag gitulod ani ba. Ereng, tama ka oy. Good. Daghang salamat. Thank you. Again, daghang salamat ka natong tanan. And sa tanan mga nasa playback.tv, thank you very much. See you tomorrow sa lain na po nga episode. Ingat mo tayo. I love you all. Bye. Thank you, babe. Bye. Bye. Bye.